Sania ang kasing-kasing ko o hinluin sa mga pulong mo pasiloa ang akong mga sala ang kinabuhi ko himo ang bago o Diyos ania ang kasing-kasing ko og hinluin sa mga pulong mo pasiloa ang akong mga sala ning kinabuhi ko himo ang bago ayaw akong isalikuay ug ayaw ipahilayo kanako ang imong Espiritu Santo ihatag kanako ang kalipay tungod sa kaluwasan nga ihatag mo kanako og ligona og himo ang masinugtanon kanimo o Diyos ania ang kasing-kasing ko og hinluin sa mga pulong mo pasiloa ang akong mga sala ning kinabuhi ko himo ang bago ayaw akong isalikuay ug ayaw ipahilayo kanako ang imong Espiritu Santo ihatag kanako ang kalipay tungod sa kaluwasan nga ihatag mo kanako og ligona og himo ang masinugtanon kanimo og himo og masinugtanon kanimo. Siguro ang mga estudyante maka-relate sa akong gisulti nga especially karon nga panahon nga online pandemic and then kinahanglan sila mo pass sa ilahang mga assignments, sa ilahang projects, sa ilahang nga exam, sa ilahang nga thesis, research paper, tanan ilang ipass. And then naay panahon nga diin sayon kayo ang assignment sa mga estudyante. And then tungod sa kasayon is dili na nun nila buhaton. Ang resulta, di na nun sila maka-submit sa ilahang assignment. Yun, di man sa yun nga lisod pagabuhaton. Sa yun lang. Pero usahay, di gid sila mo submit. Tungod kay una sa tanan, kapoy. Panduha, laay. Pantulo, di jud ganahan, di ba? Pero ang pag-submit isa yun lang kayo. Ang pagbuhat isa yun lang kayo. Apan dili ganahan mo submit. Ato siyang tanawon dire. Mabot ang pila ka buwan, which is wala siya submit sa iyang mga assignment, wala submit sa iyang mga importante nga mga papilis nga kinahanglan nila ipasa. And then pila ka buwan, nabot na ang final, nabot na naghatag na grado, and then wala ka pasar.
And then tungod kay wala siya kapasar, grabe niya ka goal. As in goal kay yung estudyante, goal kay siya nga wala siya kapasar. Goal kay siya nga ngano ingon ani iyang grado, ngano grabe ka gamay iyang grado or ngano nga wa jud siya kapasar. Tungod kay una sa tanan na-realize niya nga wala siya submit sa iyahang mga kinahanglan, wala siya pasa sa iyahang kinahanglan nga mga papilis nga kinahanglan ipasa. Usay sa atong Kristohano ningon ani ni siya nga kinabuhi. Kinahanglan nga mo-submit pud ta unsa ang gisulti sa pulong sa Ginoo. And then atong i-submit ang atong kaugalingon diha sa Ginoo. Nga naman, tungod kay kung dili nato i-submit ang atong kaugalingon diha sa Ginoo, sa atong kinabuhi dili kita magmalampuson. Sa atong kinabuhi hagbong jud ta. Sa atong kinabuhi wala gayoy tarong nga padulngan ang atong kinabuhi. Sa diin nga dili nato siya i-submit, dili nato siya itugyan diha sa Ginoo. Mga na diin, uban ni ako sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Unsaon man nato nga din atong masubmit ang atong kaugalingon, atong matugyan ang atong kaugalingon diha sa Ginoo nga tinud-anay. Tungod kay una sa tanan, ang pag-submit sa atong kaugalingon diha sa Ginoo, mayon kag sayon ba o lisod? Depende nimo. Nay moingon nga sayon. Yes, sayon. Pero ang pagpadayon is lisod. Moingon siya lang nga lisod. Mutugyan sa akong kaugalingon kay ngano man alangan anaa pa mong koy mga bisyo, alangan anaa pa mong koy mga gikalipay sa mga butang nga naa sa kalibutan, mawili ko sa pagbiya sa mga butang nga naa sa kalibutan, sayangan pa ko nga diin ko magtinarong ko sa akong kinabuhi kadako nga kwarta ang mausik, kung magtinarong ko sa akong kinabuhi kasayang basin mahagbong ko sa akong tanang pagabuhaton. Nadaghan kay tag mga rason, pero niini nga atong gihinaisgutan, mag-remind ni sa atoa na kinahanglan ato itugyan ang atong kinabuhi diha sa Ginoo. Mag-unsa man ta niining kalibutan na kung mabatunan nimo ang tanang butang sa kalibutan, apan ang padulngan sa imong kalag, sa imong espiritu is ngadto sa impierno. Sa kalibutan mabuhi kag mga 100 or 200 ka tuig, pananglitan lang, grabe kataas. Pero kung ikumpara nato siya sa walay katapusan nga tuig, walay katapusan nga panahon, kuyog ang Dios or agto sa impierno. Ato makita nga grabe siya ka-importante. Abli yung Biblia diha sa libro sa Santiago, kapitulo 4, bersikulo 7 hangtod sa 12. Sa libro sa Santiago, kapitulo 4, bersikulo 7 hangtod sa 12. Ang pulong sa Dios nagaingon, busa, pag masinugtanon kamo sa Dios, sukli ninyo ang yawa og mudagan siya. Duol kamo sa Dios og muduol siya kaninyo. Pag hinulsol kamo mga makasasala, hinlui ang inyong kasing-kasing mga tigpakaron ingnon. Pangaguol kamo pagsubo og paghilak. Ilisi ang inyong katawa sa hilak og ang hudiyaka sa kasubo. Pagpaubos kamo sa atubangan sa Ginoo ug bayawon kamo niya. Mga igsuon, ayaw kamo pag dinautay kay ang magdaot sa iyang isig kataw o isig ka magtotoo o maghukom kaniya nagdaot og naghukom sa balaod. Kung maghukom ka sa balaod, wala ka na magtuman kundili naghukom niini. Ang Dios ray makahatag sa balaod ug maoy maghukom. Siya lamang ang makaluwas ug makalaglag. Si kinsa ka man nga maghukom sa imong isig katawo. Ang Dios nagapanalangin ng daan sa iyang pulong. Balikon ko. Niining panahon na sa pandemic, sa panahon nga din pagka last December, grabe ka kusog ang bagyo. O di ba ka pipila sa ato mga kaigsuunan, o di ba ka sa inyo ha is nawagtangan kag trabaho, di ba ka pipila sa imong mga minahal sa kinabuhi is naa na sa kamot sa Ginoo, o di ba ka dili ka sure nga diin ang imuhang mga minahal sa kinabuhi is mibiya nga wala sila tarong nga relasyon sa Ginoo. Kaning tanan, ato bang nakita ang atong kaugalingon unsa ka importante ang atong relasyon sa Ginoo? Ato ba nakita sa atong kaugalingon nga din ang Dios na iplano ni ining tanan? O sahay man gud makaingon ta nga
kung nindot ang panghitabo sa atong atubangan, kung nindot ang sitwasyon nga mahitabo sa atong kinabuhi, makaingon ta nga naay plano ang Ginoo. Apan kung bati ang nahitabo nga sitwasyon nga naa sa atong atubangan, sa atong palibot, sa atong kaugalingon, kung bati ang panghitabo, moingon ta nga usahay nagpasagad ang Ginoo. O di ba ka moingon ta nga unsa man ni ang Ginoo oy, mura magwalay gugma. O di ba ka ngano man Lord imo ning gitugot sa akong kinabuhi. Di ba na may plano ang Ginoo? Naay rason ang Ginoo. Naitumong ang Ginoo ngano iyang gitugot kining tanan nga maabot sa imong kinabuhi, sa imuhang ngano naa ka niini nga sitwasyon. Apan bisan pa niining tanan. Bisan sa libro sa Santiago, si Santiago nagsulat ngadto sa iyahang mga isig ka magtotoo nga mga Kristohanon, miila nga si Kristo mao ang Dios. Iyang giingnan nga diin kamong tanan tinuod nga naay nagkalisod ninyo, tinuod nga naay nagtago-tago sa inyo ha tungod kay pamatyon sila. Tinuod nga diin naa sa inyo ha is naay nagkalisod, naay nagsakit, naay mga pag-antos. Tinuod kining tanan, apan niingon siya sa bersikulo 7, busa pag masinugtanon kamo sa Dios. Busa pag masinugtanon kamo. Uban nga a translation na niingon siya nga busa submit or itugyan ang imong kinabuhi diha sa Ginoo. Itugyan ang imong kinabuhi diha sa Ginoo pasabot nga din ipaubos ang imong kaugalingon diha sa Dios tungod kay kung ikaw may magbuot-buot sa imong kaugalingon, pataka na lang kag desisyon, pataka na lang tag plano, pataka na lang tag buhat og istorya, pataka na lang tag unsay bisang unsa na lagi panghunahuna. Murang atong tugutan nga din ang Dios maoy magkontrol ni ining tanan. Akong ginaingon nga usahay na ay mga bati nga panghitabo sa atong kinabuhi, tinuod ka na. Na mga kasakit, tinuod ka na. Na mga pag-antos, tinuod ka na siya. Apan, ana ba sa atong kasing-kasing o sa atong kaugalingon nga, Lord, bisan sa mga kasakit, bisan sa mga pag-antos, Lord, mo submit gihapon ko nimo. Ana pa ba niini? O di ba ka naabot sa ato ang kasing-kasing og migula sa atong mga ngabil, sa atong mga baba nga moingon ta nga, Lord, wala ko kasabot. O di ba ka moingon ta, di na ko mosimba oy. O di ba ka moingon ta nga din, unsa man taon ning pagkakristohano nato oy. Di ba? Like, sa atong kinabuhi, ana pa ba ang atong kasing-kasing nga willing ta mo submitar sa Ginoo? Para sa pag-submit sa Ginoo, giingon ni Santiago, mao ni siya ang mga lakang unsay dapat atong pagabuhaton. Bersikulo 7, kapitulo 4 sa Santiago, busa pag masinugtanon kamo sa Dios. Una sa tanan, pag masinugtanon kamo sa Dios. Unaha ang Dios, ti mailhan nga wala kay mabuhat kung wala ang Dios. Panduha, bersikulo 7 gihapon, sukli ninyo ang iyawa ug mudagan siya. Muna kanimoy usa sa murag sayon, murag lisod. Di ba? Ato siyang tanawon diri, sukli ninyo ang iyawa ug mudagan siya. Sa unsa man nga pamaagi, suklan nato ang iyawa. Ang kaning pulong nga dautan or pagkadautan is naa sa kalibutan. Naa sa atong palibot ug usahay naa sa atong kaugalingon. Munang usahay makabuhat bisan ang mga Kristohanon, makabuhat og mga butang sukwahi kung unsay kabubuton sa Dios, mao ni ang dautan. Sukli ninyo ang dautan, sukli ninyo ang yawa, pasabot ni ana nga din sa pag-submit or sa pagtugyan nimo sa imong kaugalingon diha sa Ginoo. Lord, di na ako makaya kung wala ka Ginoo. Tuguti nga diin magmalampuson ako. Tuguti nga diin mahimo akong magmadaugon nga din willing ko makigbatok sa kaaway, willing ko makigbatok sa yawa. Kung unsa man ayang ipasinati sa akong kinabuhi, willing ko makigbatok sa mga kalisod, mga kasakit, mga kapaitan sa kinabuhi, maski ang ako mga ginikanan mo tunglo nako, maski ang ako mga kaigsuonan mo tunglo nako, maski ang ako mga silingan is mo buhat og mga bati nga istorya, maski dauton ko nila para sa himaya nimo Dios, tuguti nga magmalampuson ako. Sukli ang yawa, it means barugi ang imong pagka anak sa Dios. Barugi ang imong pagka Kristohanon. Dili tungod kay usa ka Kristohanon nga grabe ka active sa simbahan, tapos miagi diha sa kilid-kilid, tapos nakakita sa mga barkada, tapos gitunulan og baso, dawat dayon. Naababay pagsukol sa yawa niini. Dili pagtugyan na sa yawa. Mga batanon nga diin sa simbahan, grabe nimo praise and worship, grabe kayo ka taasay mo mga kamot,
And then pag agtupod nga to sa gawas, nagsayaw-sayaw pod sa diskuhan. Asa man ta, sa simbahan o sa diskuhan? Sa samang usa lamang kalawas, gidaig nato ang Dios. Sa samang usa lamang kalawas, gipasakita nato ang Dios. Samang sa usa nato kangabil, atong gialagaran ang Ginoo, atong gidaig ang Ginoo, sama ra pod sa usa kangabil nga atong pasakitan ang Dios. Atong tan-awon, mga kaigsuunan, dapat sukla nato ang dautan, dapat sukla nato ang yawa, barugi ang imong pagkakristohanon, wa nagpasabot nga kaya lang na nimo. Mo nang sa una sa tanan, niingon siya, dapat magmasinugtanon ka sa Dios, makabarug ka sa imong pagkakristohanon kung una sa tanan, imong giuna ang Dios. Kuming kag, okay na ko nga pagkakristohanon, nagbasa bitaw og Bible. Di man na ingon ana nga di nagbasa na kag Bible is ligo na kay kang pagkakristohanon. Nagkinahanglan siya nga diin mo tugyan ka sa imong kaugalingon diha sa Dios ug ang Dios mo ay bahala kuyog nimo makigbatok sa dautan ug magmalampusan ka ug magbadaugon ka dili tungod kay naning kamot ka kun dili tungod kay kuyog nimo ang Dios sa imong pakigbatok. Munang unahaw nato ang Dios, sukla nato ang yawa, maski unsa kalisod ang kinabuhi, paningkamutan, tabang sa Dios, nga din magpabilin ta sa atong pagkakristohanon. Magpabilin ta sa atong pagkakristohanon. Humana to sukli ang yawa, pantulo, mingon siya, duol ka mo sa Dios, ug mo duol siya kaninyo. Ang kani siya nga, pasabot ni mensahe, wa nagpasabot nga din ang Dios is grabe kayo siya kalayo, nga dili nimo maduol. Ang Dios is naalang siya kanunay diha. Naalang siya kanunay para nimo o kita tao mao'y grabe kalayo sa Dios. Ang pasabot niya nga moduol ta sa Ginoo, ang pasabot ni Santiago nga ang Dios naalang siya kanunay na adiha. Maski unsang orasa, maski unsang taknaa, maski asang lugara, ang Dios na adiha. Kung ikaw moduol ang Dios anaa. Kung ikaw moduol ang Dios anda mo dawat nimo. Kung ikaw moduol ang Dios anda mo welcome nimo. Ikaw moduol ang Dios anda mo gakos nimo. Sa imong makasakit, sa imong mga pag-antos, andam siya nga motubag. Mga ikagpasaylo sa Ginoo, andam siya mo pasaylo sa imong mga sala. Pasabot niya na kung moduol ta sa Ginoo ang Dios anaa. Wala mibiya ang Dios, dili layo ang Dios, kun dili kita tao tungod sa pagbuhat sa sala, tungod kay wala na to sukli ang yawa on the ang mabaw nga mga bersikulo, tungod kay wala na to sukli ang yawa or ang dautan, nagpatuyang nilang ta sa kalipay sa kalibutan, ug maunang nakita na to sa atong kaugalingon, layo na kahita sa Dios. Could be nga diin ang imong kalipay sa mga butang sa kalibutan. Could be ang imong kalipay is imuhang uyab. Could be ang imong kalipay is ang mga salapianon nga bahin or mga butang sa kalibutan. Bisan unsa ang imong kalipay, atong tanawon nga hinaot dili ni siya kalipay nga naa sa kalibutan. Hinaot dili ni kalipay nga kalipay sa dautan. Atong tanawon nga ang kalipay nato kalipay pod sa Ginoo. Mao na nga diin kung nakita sa imong kaugalingon nga layo na kay ka diha sa Ginoo. Kung nakita nimo sa imong kaugalingon nga din ang imong kalipay is naa sa mga pagbuhat sa dautan. Mao ning panahona sa bersikulo 8. Duol kamo sa Dios ug siya moduol kaninyo. Duol kamo sa Ginoo ug siya andam modawat kaninyo. Sa pagduol nato sa Ginoo unsa may dapat atong buhaton? Pag hinulsol kamo mga makasasala. Moduol ta sa Ginoo, maghinulsol kita, bersikulo 8 gihapon, hinluan ang inyong kasing-kasing mga tigpakaron ingnon. Nas bersikulo 8. Nga din moduol kita, maghinulsol sa atong mga sala ug atong ipahinlo ang atong kasing-kasing. Nga usahay, sakit kayo ang pulo nga gigamit diri, tigpakaron ingnon. Tigpakaron ingnon, murabag Kristohanon ka, pero ang binuhatan is dili pang Kristohanon. Nakaila ka sa Ginoo, pero ang binuhatan di pang Ginoo. Di ba? Mao siya tigpakaron ingnon. Christian ka? Yes, I am a Christian. Born again Christian ka? Yeah, born again Christian ko. Nagsimba ka, asa nga simbahan? Diha ka na born again Christian. Mao ba? Kristohanon day ka? Pero ang binuhatan is wala. Nako'y kaila, which is proud kayo ko sa akong kaila. And then,
katong kailan ako is dili na ko mention. Proud kayo ko in a way nga musulti ko sa bang tao sa iyang pangan nga grabe na ko ka proud. Kani si kuan kaila kuan mao ba? Kaila di mo na niya. Kaila na. Kristohanon din na siya di ay. Kristohanon. Ay Kristohanon di ay na. Di ba? Ang pangutana nga ay Kristohanon ka? Nindot agod. Nindot paminawon. Pero kung mayon kag ay Kristohanon di ay ka? Murag questionable ang imong kinabuhi. Kristohanon. Murag ako nauwaw ko nga kailan ako itong tawhana nga giingnan ko Kristohanon din na siya. Murag ako may nauwaw in a way nga murag questionably ang pagka-Kristohanon. Like Kristohanon di ay ka? Di ba questionable kayo? Una nga din hinaot sa atong kinabuhi. Kung ang mga tao mo'y musulti sa atong pangalan, dili questionable ang atong pagka-Kristohanon. Hinaot nga diin, sa tagsa-tagsa nato sa kakinabuhi, dili ta tigpakaron ingnon. Tinuod mapakyas ta, yes. Makabuhat ta og sayop, yes. Makabuhat og sala, yes. Pero ang gikinahanglan sa Ginoo, bersikulo 8, nakay kasing-kasing nga moduol sa Dios og mangayo og pasaylo sa Ginoo. Nakay kasing-kasing nga moduol sa Ginoo og moangkon ka nga Lord nakasala ko. Moangkon ka nga Lord pasaylo ako. Moangkon ka nga Lord please hinluoy ko. Hinluoy ang akong kasing-kasing ang akong hunahuna usbang akong kaugalingon akong batasan sinultihan og akong mga gipanghuna-huna. Mao ni siya ang kasing-kasing nga gusto sa Ginoo. Nasayod ang Dios nga masayop ka. Nasayod ang Dios nga mapakyas ka. Nasayod ang Dios nga diin makabuhat ka og daotan. Mao nang naay saad ang Dios para nimo. Mao nang naa ang grasya sa Dios tungod kay nasayod siyang mapakyas ka. Mao nang naa ang saad sa Dios para sa imoha. Mao nang naa ang gugma sa Ginoo, naa ang pailob sa Ginoo, naa ang kaluoy sa Ginoo, naa ang grasya sa Ginoo tungod kay mapakyas ang tao. Di ba? Dili ta perpekto. Pero ang gikinahanglan sa Ginoo, malipay siya kung naa kay kasing-kasing nga moduol sa Ginoo. Munang dili ulahi ang tanan nga dili ka moduol sa Ginoo karon. Napakyas man ka, nakabuhat man kag sala, nakabuhat man ka og sayop atubangan sa Dios. Duol sa Ginoo. Pangayog pasaylo sa Ginoo. Lord, tabangi ko. Lord, pasaylo ako. Lord, ikaw na magkontrol sa kinabuhi nako. Lord, kani nga klaseng mga pagampo mo ay gusto. Mo ay diha sa Ginoo. Mao na diin sa bersikulo 9. Pangaguol kamo, pagsubo og paghilak, ilisi ang inyong katawa sa hilak ug ang hudyaka sa kasubo. Pagpaubos kamo sa atubangan sa Ginoo ug bayawon kamo niya. Di ba? Pagpaubos kamo atubangan sa Ginoo ug bayawon kamo niya. Pagpaubos kamo atubangan sa Ginoo ug siya mo'y bahala sa inyong kinabuhi. Siya mo'y maghatag og plano sa imong kinabuhi. Siya mo'y bahala sa desisyon sa imong kinabuhi. Ang Dios mo'y magkontrol nimo, ang Dios magapanalangin nimo, ang Dios mo'y mag-aayo sa imong mga sakit. Ang Dios ang bahala sa tanan. Og bayawon kaniya. Pasabot niya na nga diin, naa kay pabor diha sa Ginoo. Makita nga diin kinsa lamang tataw atubangan sa Dios. Pero ang Dios mismo mo'y muhatag og pagdaig sa imuha. Ang Dios mismo mo'y moingon maayo kay kang anak. Mo'y moingon nga diin nalipay ko sa imong gibuhat karon. Mo'y moingon nga diin well done, good and faithful servant. Di ba? Nindot kay paminawon. Di ba? Kumain ka nga nagtrabaho ka sa kumpanya. Moingon ang imong boss nga nindot kay kag performance karon. Akong patasan ang imong sweldo. Di ba? Di ba? Grabe nimo kalipay. In a way nga murag bisan hatagan ng kaog trophy or award, murag grabe na kayo ka pagdaig nga madawat nimo sa mo tagdaghan kay mga tao, di ba? Murag enough na kayo, mas murag di mabayaran og salapi. Pero how much more kung nagtrabaho ka tapos maingon nga nalipay nimo ang boss, tapos may congratulate pa siya nimo, and maingon pa siya patasan niya ang imuhang sweldo, di ba? Mas grabe ang imuhang kalipay. Apan kaning tanan is dili makakumpara kung ang Dios mismo may mabuhat niya ini. Kung makita sa Dios nga diin nagma paubsanon ka sa atubangan sa Dios, siya mo pasaylo nimo, siya magapanalangin nimo, siya muhatag og pabor sa imuha, di ba? Dios, ang Dios nga tag-iya sa imong kinabuhi. Ang Dios nga tag-iya sa kalibutan. Ang Dios nga tag-iya sa tanan. Siya mismo mao imo panalangin nimo. Di ba nindot kay paminawon? O
ug mao na nga diin, mao ning panahon na nga diin moduol ta diha sa tiilan sa Ginoo. Mao ning panahon na nga diin magpaubos kita sa tiilan sa Ginoo. Nakabuhat man kag sala, nakabuhat man kag sayop, napakyas ka man, namakak ka man. Nang daot ka man sa imong isig ka tawo, nagbuhat-buhat man kag istorya sa ubang tao. Nagpasakit man ka sa ubang tao, namakak ka man. Kaning tanan, duol sa Ginoo. Ang kuna nga nakasala katubangan sa Dios, ug ang Dios andam mo pasaylo sa imong mga sala. Nga diin mga igsoon sa bersikulo 11. Ayaw kamo pag dinautay, kay ang magdaot sa iyang isig ka magtotoo o maghukom kaniya, nagdaot ug naghukom sa balaod. Kung maghukom ka sa balaod, wala ka na magtuman kundili naghukom niini. Ang Dios ray makahatag sa balaod ug maoy maghukom. Siya lamang ang makaluwas ug makalaglag. Si kinsa ka man nga maghukom sa imong isig ka tawo. Niining panahona, niining puntuha, is gusto sabot ni Santiago sa isig ka magtotoo nga mga Kristohanon. Doon nakita siguro niya nga dinay mga Kristohanon nga diin murag tan-aw nato is nagbuhat og sayop or tan-aw nato na backslide or baka tan-aw nato is napakya sila o tan-aw nato is nakabuhat sila og sala. Dili ni siyang panahon na nga din mo kagala nakabuhat ko sala hala ka do. Dili ni panahon na ngayon mamatay jud ka. Dili ingon ani panahon na nga mao ni siya ang atong ipangsulti. Dili na to punan og yatak o di ba ka punan na to og patid ang atong mga kaigsuonan nga diin na nga tumba na. Kung naaman tayo mga kaigsuonan, mga isig ka magtotoo nga nga tumba, tungod kay wata na sayod kung unsa ang giagian nila nga mga kahimtang. Imo ba day ma-blame ang usa ka Kristohanon? Nakoy kaila. Ma-blame ba day nimong usa ka Kristohanon nga diin ni palayo siya sa pagpangalagad niya? Tungod kay namatay ang iyang papa, namatay iyang igsuon, namatay iyang mama ni anang adlaw. And then question siya sa Ginoo, Lord, patya na lang pud ko. Tapos wala siya gipatay sa Ginoo. And then mao ning panahon na nga diin na wagtangan bujag trabaho. Kung imo siyang tanawon, nibiya siya sa iyang pagkakristohanon. Imo ha pa ba dayang patiran ang usa ka Kristohanon nga nibiya man kasi gagamay ba nimo pagtuo oy? Like anaon nimo gamay og pagtuo kaning tawhana nga diin namatay ang iyahang mama, papa, iyang mga igsuon na wagtangan jag trabaho. Like imo anaon nga gamay kay kag pagtuo. Atong sabton, isip ka magtotoo, dapat atong makita ang unsa ang gisinati sa uban pod nga mga Kristohanon. Kung natumba sila, din ni panahon nga din ato pod silang datugan. Mo ning panahon nga ato silang tabangan. Mo ning panahon nga din ato silang iiksin ang ato mga kamot. Mo ning panahon nga din ato silang bitaron pabalik diha sa Ginoo. Dili ato itukmod palayo sa Ginoo. Kung naman kay mga nadunggan nga istorya mga Kristohanon nga diin nakabuhat og sayop, nakabuhat og sala, nga dagko kay nga sala. Dili ni kani nga panahon nga din murag moingon pug kang, uy si kuan ba nakabuhat og sala? Uy si kuan ba murag unsa siya Marites 2022? Dili ni panahon nga ingon ini. Mo ning panahon nga diin kung nakadungog man kag istorya nga bati, kung ganahan man ka nga i-connect nimo kadtong tawhana is i-connect nimo siya og encourage siya nga diin maski unsa mga panghitabo is magpabilin ta diha sa Ginoo, maski unsa mga panghitabo is dapat kana bang i-encourage mo siya nga dili siya malayo sa Ginoo. Dili tungod kay imong dugkatan pa ang nagdilaab ng daan nga kalayo. Ayon na. Dili na to trabaho ang pangdaot sa uban. Dili na to trabaho ang paghukom matud pa sa pulong sa Ginoo. Kini trabaho sa Dios. Kung hukom ta sa uban, it is mura ba og kuan, mura siya godlike behavior nga moingon ta nga Lord, hawa sa diha, ako sa hukom, ako sa judge. Di ba? Ato siyang tanawon, ang trabaho na to isang pag-encourage sa uban pabalik sa Ginoo. Dili ang paghukom, maski unsa may nabuhat sa tao, dili ang paghukom. Mo nang usahay, ma-realize nako especially karon nga hapit na ang eleksyon. Like na yung mga Kristohanon nga diin, I don't know, kinsa imong dapigan nga presidente, kinsa imong dapigan, si Bongbong, si Leni, si Pacquiao, si bisan kinsa, si Manny, bisan kinsa nga presidente. Andi lang siguro maabot sa punto nga murag atong dauton ang ubang tao in a way nga murag atong i-defense, murag
na ako tungod kay na ako mabasaan sa mga Kristohanon sa Facebook. Mayon sila nga wala man ko naghukom sa ubang tao, Kristohanon ha. Ang akong gibuhat is ako ramang gipadayag or ako rang gilatag ang kaning unsay nabuhat nila sa una. Like unsa man ang imo bang gipadayag nga gibuhat sa tao is mga nindot nga gibuhat sa tao? No, it is not. Mga bating binuhatan sa tao. O unsa man na siya? If dili na siya hukom, unsa man? Unsa man na siya? Sumabot sa punto nga diin, usahay ba? Atong rasunan unsay sayop ng daan. Ang mga Kristohanon wala ta gitawag para ni ana. If kinsay gusto nimo butaran, din butari. Pero akong hangyo sa matag usa, iampo na sa Ginoo. Iampo sa Ginoo nga diin ayaw pagbutar kutob lang kung unsa imong nakita, di ba? In the book of Samuel, unsa may gingon? Ang Dios nagtan-aw siya kung unsa ang naas kasing-kasing sa tao. Wala siya nagtan-aw sa physical appearance sa tao. Muna aton tan-awon nga diin, di ta moingon nga mobutar ko ni kay bright ning tawhana, mobutar ko ni ini kay nindot ni istorya, mobutar ko ni ini kay gwapo, kay gwapa. Gidangat. Dili dapat ingon ana atong pagkakristohanon. Ampo sa Ginoo, Lord tabangi ko kinsa man ang akong butaran nga uyon sa imuhang kabubuton. Muna nga din, we're not in conflict. Wala ta gitawag sa paghukom, ang Dios mo'y maghukom. Mo nang matagusa sa atong ay sig ka Kristohanon, una sa tanan, atong isubmitar, atong itugyan ang atong kaugalingon diha sa Ginoo. Panduha is motan-aw ta sa uban. If naamay atong mga kauban sa pagtuo, mga Kristohanon nga wala pa nitugyan sa ilang kaugalingon didto sa Ginoo or sa atong mga minahal sa kinabuhi nga wala pa nitugyan sa ilang kinabuhi diha sa Ginoo, mao na ang atong tawag. Ang atong tawag, tabangan to sila para moduol og masubmitar sa ilang kinabuhi diha sa Ginoo. Og maunay tawag nato mga Kristohanon. Hinaot niini nga mensahe nga atong nadungog karon is atong maaplikar sa tagsa-tagsa nato nga kinabuhi. Nga din atong itugyan ang atong kinabuhi atubangan sa Dios. If nakabuhat man tag mga kapakyasan, mga bating binuhatan atubangan sa Dios, maitag pasaylo sa Ginoo. Then atong dawaton nga ang Dios may magkontrol sa atong kinabuhi. Ang Dios na ang bahala sa atong kinabuhi. And then dili lang kutob dire, kundi Lord tabangi pud ko nga igtan-aw nimo sa uban na ako'y mga minahal sa kinabuhi. Part sa akong pamilya, akong ginikanan, akong igsuon, akong kauban sa trabaho, mga classmate nako. Tabangi ko Lord gamita ko sa pagsulti sa imong mensahe ngadto nila nga sila pod maduol balik diha sa imuha. Kani ang imong iampo sa Ginoo. Magampo ta. Ginoong Dios niini nga taknaa, salamat Ginoo sa mensahe nga among nadungog karon. Salamat Ginoo sa pagpaabot sa among mensahe sa matag usa nga diin ikaw ang Dios nga naay katungod sa kinabuhi sa tao, apan ikaw pod ang Dios nga naghatag og solusyon tungod sa mga sayop nga binuhatan sa tao. Lord, salamat Ginoo nga diin andam ka Ginoo modawat sa matag usa Ginoo nga willing maghinulsol sa ilang mga sala. Ako o Dios nagaampo niining taknaa sa ako mga kaigsuonan karon nga napakyas man, sa ako mga kaigsuonan karon nga nakabuhat og sayop, nakabuhat og sala, nakabuhat og mga butang nga dili ka malipay o Dios. Lord, tuguti Ginoo nga diin mabatunan nila sa ilang kasing-kasing nga diin moangkon sila nga nakabuhat sila sa ilang sala. Moangkon sila nga diin nagkinahanglan sila nimo o Dios. Ug Lord, pasaylua sila sa ilang mga sala. Lord, tuguti Ginoo nga diin kaming tanan nga kadungog sa imong mensahe karon magbarog nga malig-on diha sa imuha og tuguti Ginoo og tabangi kami nga diin makabatok kami sa kaaway sa daotan nga diin magpabilin kami nga masinugtanon diha lamang sa imong mga sugo. Lord, dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan. Tanan dungog himaya kanimo lamang sa pangalan ni Hesus. Amen ug amen. O Diyos ania ang kasing-kasing